Maadtong hapon ug maadtong gabi, maadtong buntag, maadtong udto kaninyong tanan. Mga igsoon ko diha ni Kristo tibuok kalibutan. Aniya na sab ako karon aron paghisgot mahitungod sa kasaysayan, mahitungod sa Biblia. Mao kanayong tema karon. Apan sa dili pa ako sa kinusugdan sa mubo nga pag-ampo sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit na namang amahan nga labing bulahan sa tanan Ginoo. Pasalamat ako nimo sa Dios sa kapunon nga ikaw nag-uban kanaho. Lord, ang pagkasuon kanimo Ginoo ihatag ko kuno Ginoo dugang kaalam pagbuhat pa sa mga pulong kay wa jud koy mamahimo kundi jud katabang kanaho ko sa kining tanan. Ako gipangadyo pinaagil sa mga tunga kang buhigari aton sa mga kulturan sa ngalan ni Kristo nga mong Ginoo. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mga igsoon usbon ho maadtong hapon, maadtong gabi, maadtong buntag ug maadtong udto kaninyong tanan. Balikon ho agahong hisgutan karon mahitungod sa mga kasaysayan mahitungod sa Biblia. Kaya atong mabasa sa kasaysayan mahitungod ani sa sinugdanan ining paghimo sa Biblia. Atong hinumduman kung ato jud kining tukion ang atong mga igsuon nga mga dili katoliko sama sa mga protestante misunod sa ihap sa kanon, ihap sa mga libro nga ilang gibasihan, ilang gisunod mao si Akiba. Numduman nato kini si Akiba usa kini ka pangulong pari sa mga tinuhan sa Judaismo nga supak sa mga panudlo ni Hesukristo. Kining iyang gidawat kining mga libro nga aduna lamay 39 ka mga basahon gikan sa Genesis kutob sa basahon ni Propeta Malakias. Mora na iyang gidawat ng 39 ka basahon. O kanang iyang bag-ong tugon ija kanang gidawat kanang 27 ka libro gikan sa San Mateo ngadto sa Revelation kung gipadayag. Mao kana ija kanang gidawat. Ug kanus man day kini nahitabo kining paghukom ni Akiba sa 39 lamang ka basahon. Nahitabo kini sa tuig 90 dito sa Jabni, sa tuig 90 dito sa Jabni nga aduna lamay iyang gidawat nga 39 sa daang tugon imas 27 sa bag-ong tugon ka libro ug aduna ang kinatibuk-an adunay 66 lamang. Ug mao po ni ang unsa may mao po ning gisunod sa mga atong mga igsuon nga mga protestante karon. Pero hanunan nato nga kining mga bruha kining gitawag og kining 7 ka libro nga wa ni dawat ha kining 1 Tobit, Judith, Esther, kaalam ni Salomon, Sirak og 1 Makabiyo og 2 Makabiyo. Kining unang basahon sa Makabiyo og ikaduhang basahon sa Makabiyo og 1 Makabiyo ikadpimerong basahon sa Makabiyo. Kaya doon na may 2 ka libro sa Makabiyo. Ug nahimo na nga kuan kana na ang 7 ka libro. Kung nato kanang itampo sa 39 nahimo kana si jag 46 ka libro sa daang tugon. Ug mao po nay gidawat, mao kanay gikuan sa atong simbahan nga Katoliko nga adunay 73 ka libro ang kinatibuk-an sa entero Biblia. Pero unsa man day hinungdan nga si Akiba wa man mo dawat ini mga libro pa. Ang tubag ni ang hinungdan ni Akiba nga wa siya mo dawat kay kini gitawag nila apokripa nga sa ato pa hinungdan dili tinuod. Unsa ang mga Hudiyo nga mga Kristohano nagakabig sa mga tinuhan ni Kristo kasagaran manggod ilang gamiton sa mga Kristohano mga Hudiyo ang pagpakiglantugi sa mga tinuhan sa Judaismo nga gipanguluhan ni Akiba. Kay wa man sila modawat ining pag-ampo mahitungod sa mga patay sa 2 Makabiyo kapitulo 12 bersikulo 45 ngadto 44 ngadto sa 45. Mauna nga si Akiba sumala pa sa kasaysayan naglutos kini siya sa mga Kristohanon sa tuig 100 ngadto sa 165 AD. Ug matod pa sa kasaysayan nga ang basahan nga mao dili magpasipala ni Kristo iyang lutoson. Ug mao kini nga iyang gikuha kini mga libroha kay kasagaran sa mga Kristohanon nga nangakabig diha sa tinuuhan ni Kristo mo gamiton nila pagpakinglantugi sa mga sakop sa mga tinuuhan sa Judaismo nga gipanguluhan ni Akiba. Mao kini ang nahitabo ni ana. Matod pa dire.
ang mga Protestante mosunod sa kanon kun ihap sa basahon sa karaang tugon sa kang Akiba, usa ka kaaway sa mga Kristohanong mga Hudiyo nga nangakabig ni si Akiba mao ang magmihukom sa gidaghanon sa mga basahon sa karaan tugon. Mabasa nato kana sa Jewett Encyclopedia volume 1 page 305 ngadto na sa 306. Ang giingon diri ang tuyo ang pagdisarmar sa gidaghanon sa mga libro karaang tugon dito sa Jabni dito sa Jabni ni hitabo sa tuig 90 idi. Ubo sa pagpangamaha ni Akiba ang tuyo sa pagsalikway sa mga basahon nga apokripa mao ang pagdisarmar sa mga Kristohanon labi na sa mga Hudiyo nga nga Kristiyanos sa ilang mga katarungan nga mikutlo kanunay sa basahon sa apokripa ug sa tuyo ni Akiba nga mihigawas ang mga Hudiyo sa paggamit kanunay sa Septuagint version. Mao ning Septuagint version nga gihubad sa 62 ka libro ka mga iskalar gikan sa banay ni Jacob. 72 sila ka tawo ang naghubad ining Septuagint version nga adunay 46 ka libro gikan sa basahon sa Genesis utubod sa 2 Makabeyo 46 na siya ka libro. Nga sa gikaingon ko na si Akiba mao ni siya ang mga kaaway sa mga Kristohanon nga mga Hudiyo nga mga kabig sa tinuohan ni Kristo. Mao na nga ijang gikuha kining 7 ka libro. Diya siya mo dawat nini. Pero bisan pa man ni ay usa ka iskalar nga Protestante miila sa Septuagint version nga mao'y gigamit ni Kristo sa iyang pagpanudlo og sa mga apostoles. Ani anto mabasa dinhi sa na Protestant Bible Dictionary by Pilubit pahina 605 ngadto sa 606. Usa ni hiya ka Protestante nga iskalar dili ni mo laban sa Katoliko kining maong dictionary kay usa man siya ka Protestante ug dirapig siya ining 46 ka libro sa daang tugon nga mao matud pa niya nga mao gikutlo ni Kristo ug sa mga apostoles ug panudlo. Ug ato kadyo kana pud mabasa ug ato kadyo kanang tugion diha sa balang kasulatan tinuod gayud nga gikutlo kini ni Kristo ug sa iyang mga apostoles. Asa man nato mabasa diha sa Kaalam kapitulo 1 bersikulo 4 nga matud pa ni Hari Solomon nga ikanang kaalam siya may nagsulat ana si Hari Solomon ang kaalam dili gayud mo puyo diha kang bisan kinsa nga mahugaw. Na hinumduman nato sa basahon ni Barok apil man ni sa pito apil man ni sa kuan kana ang gitawag og Deuterocanon nga mga libro nga gisalikway sa mga Protestante ug ni Akiba nagaingon dito sa basahon ni Barok kapitulo 3 bersikulo 37 nga ang sukad niya tong panahon na ang kaalam mipuyo dinhi sa kalibutan ang mipakita sa kalibutan ug mipuyo uban kanato nakinsa man ning kaalam. Si San Pablo nagkutlo sa diha sa unang basahon unang sulat ni San Pablo ngadto sa Korinto uluhan 1 tudling 24 nga ang gihigutan dito ni San Pablo si Kristo mao ang gahom ug ang kaalam sa Dios. Naklaro kaadyo di ay sa daan pang tugon diha sa basahon ni Barok nga ang kaalam di ay mao si Kristo sumala pa ni San Pablo sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa Korinto uluhan 1 tudling 24 nga gisgutan na diha nga mao day gipasabot sa kaalam si Hesukristo nga matud pabalik kuno sa basahon ni Barok uluhan 3 tudling 37 nga sukad natong panahon na ang kaalam ipakita sa kalibutan og pipuyo siya uban kanato. Hinumduman nato si Kristo ni pakataw dinhi ning kalibutan na aron makig-uban siya kanato. Mao na dihay kuan nato nga klaro kaadyo nga ang simbahan nga Katoliko kay mao may kuan ani nagdeklarar ining mga libroha nga apil ni siya nilamdagan ni sa Espiritu Santo pinaagi sa kadaguan sa simbahan sa mga sama sa konsilyo
sa Trinto 1545. Sa Trinto sa konsilyo sa 1545 ide nga may deklarar nga kining mga mahikarga sa Biblia adunay 46 sa daang tugon ug aduna po 27 sa bag-ong tugon ug nalangkob na si Jao 73 ka libro. Mao na diha ang simbahang Katoliko mao'y naghukom pila ang mahikarga sa Biblia, pila ka libro. Mao na din ha ang hinumduman nato sa ang sinugdanan kanang na ang atong mga isuon nga mga protestante mihubad man sila sa ilang bersyon nga King James version sa 1611 kumpleto pa na adunay 46 ka libro sa daang tugon imas 27 73 ka libro wa pa na ang wa pagadunan ilang opisyal pagtaktak ni ana nagasupadajon pa sila bisan pun mas akiba og gisupak ni ana sa ijang panahon pero ang mga protestante diha na nila na ilagay yung gitangtang sa hingpit sa tuig 1827 AD 1827 AD 1827 ang pagtangtang kadto nila nga wa na kadto nila nandarawatan ng 7 ka libro. Busa mo ingon man sila nga ang ila mo isakto nga 66 ka libro nga gilangkuban sa daan o pag-ong tugon o atong mga Katoliko nga adunay 73 ka libro nga naglangkob sa pag-o daang tugon. Moingon man sila nga ang ila sakto. Ang pangutana, moingon sila sakto. Hain man di ay naguna sa kanang 66 ka libro nga gilangkoban sa daan ug bag-ong tugon o kanang 73 ka libro nga gilangkoban sa daan ug bag-ong tugon. Hinumduman nato ug ato udunan tukion sa kasayayan. Ang simbahang Katoliko maoy naghipos ug nagtapok sa mga pasahon nga wa pa na mahimo ang Biblia. Ang simbahang Katoliko mga responsable naghimo sa mga period, mga tuldok, mga kapitulo, bersikulo. Ang simbahang Katoliko maoy nagkuan na naghimo niya na nagbutang og mga kapitulo o bersikulo og sa mga period. Mga tawo nga sakop sa simbahan nga Katoliko. Busa kita nga mga Katoliko, mga isuon ko diha ni Kristo. Nga dyan kita motuo. Kay matod para sa balikunhaw diri sa Protestant Bible Dictionary by Pilubit pahina 605 606 nga metod pa diri sa usa ka biblical scholar nga protestante nga ang 46 ka libro sa daang tugon gigamit sa mga apostoles sa ilang pagkutlo ug sa ilang pagpanudlo. Migamit sila ining mga libro nga 46 ka libro sa daang tugon ilang gikutlo ni Kristo ug sa ilang mga apostoles sa ilang pagpanudlo. Ug klaro kadyo nga akong gisgutan diha sa Kaalam kapitulo 1 bersikulo 4 nga naghisgot dito nga ang kaalam dili mo puyo kang bisan kinsa nga mahugaw o ulipon sa sala. Nahirot ka tano kinsa man ning kaalam. Mao diha sa sulat ni San Pablo, diha sa unang sulat ni Pablo ngadto sa Korinto 1:24 si Kristo mao ang kahom ug ang kaalam sa Dios. Na mao na diha mga isuon ko diha ni Kristo nga kini mga libroha nga gisalikway sa itong mga isuon kining 7 ka libro nga gisalikway sa itong mga isuon nga dili mga Katoliko, mga Protestante. Mao na diha na diha ni apil gitagna na nga si Kristo magpakatao dinhi magpakita dinhi sa kalibutan ug puyo uban kanato ang katumanan nini. Mao si Kristo nga mipakita sa kalibutan ug puyo uban kanato ug mao nga nagpakatao. Mao ang pagpakatao ni Diyan, mao na giingon nga bipuyo si Diyan uban kanato ug nakita nato si Diyan. Nakita sa ato diha dinhi ning kalibutan na nakita sa iyang mga apostoles. Ngaron wa na ta makakita ni Diyan, pero hinumduman nato diha sa balang kasulatan ang mga apostoles mo saksi nakakita sa gibuhat sa atong Ginoong Hesukristo nga ang katumanan mao si Ginoong Hesukristo. Mao na diha mga isuon ko diha ni Kristo natong hinumduman na ang simbahan sa Katoliko maoy ang adyan inituuhan kay mao may nagdeklarar nini nga kaning mga libroha nilamdagan sa Espiritu Santo pinaagi sa konsilyo balikon ha konsilyo sa Nicea 325, Hippo 393, Cartago 397 og sa Trinto 1545 ug unang konsilyo sa Vatikano 1870 busa mga isuon ko diha ni Kristo. Dili kita magpalingla sa uban ng mga panudlo nga ang 40 ang 66 ka libro mao ang tinuod nga kuan kay na mga tinuod nga gidaghanon nga hikarga ng 66
langkob sa bagong tugon nga sa 66 kuno mao sakto ug dili ang 73 ka libro. Mao na dihay ang adyan nato pamalandungan nga kita magatuon ta pinaagi sa kasaysayan pagtuki po diha sa mga pulong sa Ginoo nga nisulod diha sa Biblia. Kay mao nay ang adyan nato tuuhan nga ang simbahan nga Katoliko mao man gadyoy nagmugna ug nahimo para nga mahimo kining Biblia. Mao na diha mga igsoon ko diha ni Kristo nga murag agahong tudo nga andyo pong mahibaw-an aron nga kita dili kita may salaag sa mga panudlo sa atong mga igsuonan nga dili Katoliko nga sila mo ingon nga ang atong Biblia mao ay atong gidugangan samtang ang ila mao ay ato sakto. Mao na diha mga igsoon ko ni Kristo giigo na kini nga matin-awan pod ang inyong mga hunahuna nga nahitungod sa hupong gamay na hibaw-an ug hupong ipadajag diha kaninyo. Amen. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Lord, salamat Ginoo nga pinaagi sa imong tabang nga nang padajag ang mga kamatuoran nga sa mga kaigsuonan nga katupapong kahibaw. Natunta Ginoo nga ila kini isok sa ilang hunahuna aron dili sila masalhaag ngadto sa uban mga pundok nga mao hinungdan nga mahiladyo diha hinuon diha kanimo. Mintanan akong gipangadyo pasalatan pinaagi mo umutuna kung bugari antud sa turan sa ngalan Kristo nga Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.